Nganong aduna may planner calendar nga gisunod ang simbahan. Mao ba kini ang pagbuot sa Dios nga buot buhaton sa mga magwawali? Ug karon mga igsoon, mao kini ang atong pagahisgutan. Hello mga igsoon ko din ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi nining video inyong masaksihan ang tingog sa katao nga gigamit o gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Ug dinhi aton usab hatagan o pagtagal ang pangutana sa akong igsoon sa pagtuo nga bahin niining seasonal nga gihimo sa simbahan. Ug kun kini ana ba naisulat sa balaod sa Dios sa balaang kasulatan. Ug kining maong pangutana hatagan kini og pagtagad sa ka tawo nga kanunay kong ginahisgutan nganha kaninyo. Mao sa ka tawo nga gigamit og gipuy-an sa balaang Espiritu Santo. Ay ana man kaniya ang kaalam ug wala may layang tawo nga makatubag ug makahubad nini gawas sa espiritu sa kamatuoran. Ug dili nato madunggan ang tingog sa espiritu kun wala kini gamiton nga tawo nga sama kanato ug busa aron inyo kining masabtan ang tanan ato siyang paminawon. Ang mga basahon sa simbahang Katoliko seasonal daw. Unya unsaon man nato ang ubang mga basahon sa Biblia nga dili nato mabasa nga maon tato ang makahatag og kaluwasan sa mga tawo. Kana lang akong pangutana. Na may kapanahonan, panahon sa tigtugnaw, panahon sa tag-init, panahon nga musuko ka, di ba naman sa kapanahonan, tanan. Pero kung atong itandi sa balaang kasulatan, matag adlaw, lain-lain man tagi kinahanglan, di ba? Mao kana ang gibuhat sa kadaganan. Nagdugang-dugang sila ug balaod nga gawas sa balaang kasulatan. Kaya doon na naman sila gilain para silang kalibutanhon. Bisan gani ako, kani adto nanudlo ko. Kaya ako pa man nakisulti ninyo. Nanudlo ko, nakabalo na ko kung unsa ang pagtuo. Unya, maluoy man pud ko kay ang mga pare nagbuhat man pud na sa ilang gibuhat. Pero aduna manggod sila agalon. Agalon sa kalibutanhon. Unya aduna may gisunod. Wala nagasunod sa balaang kasulatan. Mao na nga nagbuhat sila aron madugay lamang antod mahuman na lang ang isa ka tuig na dili mabasa ang uban. Wala na to man matag adlaw lain-lain gikinahanglan. Kay ni anang adlaw ni anang bulana magbalik-balik raman ang pagbasa. Unya inigbasa ra ba? Dili pod matagaag importansya ang mga pulo nga unta mao toy makabalaan. Magbuhat man nig istorya nga sila ang mabalaan. Muna nga kung magbasa lang yun unta sa balaang kasulatan ang mga tao, kung magbuhat lang unta tong magwawali sa tinuod ginang pagwali, masabtan ang tanan. Muna nga sa pagbasa gikan sa sinugdanan, umanagit niya sa katapusan. Kay diha sa sugdanan, diha ang kalawasan, diha man minimo mailhan. Sa katapusan, diha mailhan nimo nga ikaw nakapamatuod ba nga kanang pamagat kanang sinugdanan kanang title na igo ka dinha. Pareha karon sa akong giingon ninyo nga nagani diha unsaon pagpangumbira, naapo diha unsaon ang balaod ug pagtuo, naapo diha ang pagpahinumdom sa espiritu, ang buhat sa espiritu. Unya mao man kanay gisunod sa kadaganan, magbuhat-buhat man sila ug laing pagpanudlo. Mao na ingon sila seasonal. Panahon sa pagkabanhaw, panahon sa kamatayon, sa pagsakripisyo, manang Semana Santa, panahon pud sa pagkatao. Napatay naman si Jesus, nabanhaw naman. Ang pagkatao, diya lang ta naglipay kay nataw. Unya, humana ang atong kaguol. Pero si Jesus niingon man siya,
Ang sa may giingon, ayaw ko nyo hilaki inyong kaugalingon. Ang ato lang ang tatong pamalandungan, nga kita ra po nagpapatay ni Hesus kaniadto. Nya karon dili man ta katigulangan, ang ato ra man tong mga katigulangan sa una. Gililong ka na sa atong simbahan. Pasaylo ako ninyo nga ako ang muhuman niya na kay kining akong gigamit. Huyang siya, dili siya maghiskot. Og ang mga pare, tanawan ninyo, gibadlong sila, gibag-o. Ang ilalang katugdanan maong pagsulti sa kamatuoran. Apan tanawa, ang imong pagutanan na lawom ka na, mga naglisod og tubak sa tawhanon pagtubak kining akong gigamit. Kay dili man siya gustong muhiskot. Og mga pare, apan ang imong pangutana, diha kanila magapunting. Kaya doon naman sila'y kapanahonan, pagkabanaw, panahon sa Pentecost, og panahon sa kamatayan, og panahon usap sa pagkatao. Apan tanawan ninyo ang ilang mga binuhatan. Sibo pa ang ilang pinulungan. Panahon sa kamatayan, naghinulsol ba sila? Ang ilahin ang gihilakan, o ako, nga sila, ang ilang mga sala, mo'y nakapalansang nanakaw. Wala ino naghilak sa ilang kaugalingan. Mga limbungan na po ang mga tao. Kaysa panahon sa pagkabanaw, musugod na po sa sinugdanan sa imong giingon. Nga panahon, adunay panahon nga mao kini basahan. Tarawan ninyo ang mga anak. Giplano na daan kung unsa linglahon. Adunay giandam kanila. Kamong magwawali, kamong naminaw. Pamalandong ka. Ang akong gigamit, naluoy og nahigugma kaninyo. Dintabang na kini siya, wala na ngayon. Nanampal, nagaatiman, nagaalakan. Apan tanawa ang inyong kaugalingan, mga busog ka mo. Apan kining akong gigamit, kabus. Kung mayon ka mo, malabot ka mo. Apan tanawa ang inyong mga sinultihan, ang iya sa kalibutanan, kahibalo lang ka lang. Mga nag-ingon ako, magamitan ninyo ang inyong kahibalo o kaalam din sa kalibutan nga doon ka nako. Apan noon sa inyong gibuhat, nagpalayo inon ka nako, nagabuhat ug balawat. Kapanahonan nga aduna man ko'y kapanahonan nga gisulti ka ninyo. Panahon sa paghinulsol, panahon sa maghilak, panahon sa magbasakitan. Mao ka na ang akong buot ipanos pasabot sa kapanahonan. Apan tanawa ang binuhatan. Kamo mga anak, nasayod ako na anak kamo sa amtong nga pagidaron. Nakasabot ba kamo sa balaang kasulatan? Busa kamo ang nakaila sa espiritu. Mao gani anhi kamo kay nakadungog. Ang nakaila ka nako, nakadungog sa tingog, ug modungol sa tinog nga naglanog-lanog dinhi dapita. Apan ang mga tao nga mahigugmaon sa kalibutanan, dili makailang sa espiritu. Apan kung maigmat lang sila, maminaw sa mga pulong, kay inyon man ka nang gipadayag ang kamatuoran. Wala ka mo nagsaba-saba sa kadalanan. Wala ka mo nintambong utaas ka pagpo. Di ba nahitabo ka na din, mga anak? Ang inyo lang gigamit ka mo ug butang mga kalibutanan. Ang gusto, maminaw sila og mamalandong. Apan ang dili gusto, musuko ka ninyo. Apan ako, mao nga ni ilog ako sa akong gigamit. Kay kung tawhanon siya, huyang siya. Kay dili man siya makigbingkil, dili man siya magsulti sa kamatuoran. Iya mang dapikan ang tawhanon. Magani siya nagsakripisyo para kanila. Kanunay siya nagahilak o nagahangyo sa amahan
ng espiritu, mga liupo man, ngadto sa man. Mao nga anak, tubagon ko ka mo. Mao ka na. Ang nasa balaang kasalatan, mga binig na magtutablaw. Apan kumusuko sila kaninyo, anak ka na sa balaang kasalatan. Basahan ninyo ka na, haron masabtan ninyo ang tanan. Kinahanglan, dili magpili. Kay kung magpili ka mo, dili ka mo kasabot sa balaang kasulatan. Ug mao kada ang ilang gibuhat, magpili sila sa pagbasa, haron limbungan ang mga taong buta. Nakadungog ug nakakita na sila. Apan bagon saman ko, nga nakakita, dili gustong mutanaw. Nakadungog, dili gustong mamati. Kay kuhaan ang dutay kaninyo gidugang sa sobra kanila. Ipabasa ka na, ug kamong nakadungog, basahan ninyo ang espirituhan ng pagkabuta. Ug mo yun siya, buta sa biyahe kami. Kung magsulti niya anak, nga buta, tanawan niyo ang mga sinultan o binuhatan. Nakakita ba sila o nakadungog? Kung nakadungog sila, dili sila mo gamit. Nga mahimo silang halangtan o bandihan. Dili mo angkon nga sila, Diyos na. Kaya ang ilang binuhatan, tukwahi man sa ilang sinultihan. Kamu mga anak, wala kami sala. Wala ang espiritu. Anak, dinindapita. Mga kanunay, kamu gigunitan sa espiritu. Busa pagpuyo kamu espirituhanan. Pasagdai lang sila. Tumana lang ang namunuhan. Kung nagatuo ka kanila, tahora lang sila. Apan ayaw santa. Uging na. Ihatak sa kapanahonan. Kaya doon na nagyandam kanila. Apan wala nagpasapat. Wala na sila panahon. Kung gusto sila, mubalik sila. Ngarik ka na ko. Nga mapausanan. Tada ko ang mga taga dili gusto. Kung musuko ka ninyo, nakabalo na kamo. Kinsa ang ilang amahan. Ug mao ka na ang mga bato kaninyo. Wala sila bilis sa amahan. Busa pagpaubos ka, pagpasaylo, pasayloa sila. Ingna anak, amahan, pasayloa sila. Kay wa sila nasayad silang gibuhat. Kung dili ka mo makagbingkil, kung dili ka mo magukam, kung dili ka mo magpataas, wala. Busuko kaninyo mga anak. Busa ako, mao ako. Og lalipay ako pag-ayaw, magipadala sa amahan ang espiritu nga magdala sa akong pangalan nga naakaroon kaninyo. Og nahimuot ako sa akong gigamit. Sa iya ko pakonsaron ang espiritu. Dili sa magsugdi. Sa iyang kaugalingong pagbuhat. Dili sa mubaw og mga hiwit nga bugang. Mupaw og mga suka. Ang inyong mga reliyon, ang inyong mga tinunguhan, ang inyong mga kinaya, dili sa muistret ni ini. Kaparan lamang kini, o kamo na ang magpili. Kay walay igsoon, makaluwas sa iyang igsoon. Inahan sa anak, gadto sa inahan, o gamahan. Bana, gadto sa asawa, o asawa, gadto sa bana. Apan tanawa ka rin, ang mga simbahan, ang mga asawa lang, ang anahan dito. Ila ba kiningitod lang? Asa man ang pagto na niadto raman sa balakot. Anak, sultian ko ka. Daghan ang nagtuon, nagbuhat og mga libro. Ug daghang nagatuon ini, nagahago-hago lang sila sa ilang pagsag-o niini. Ug maulay hinuan, makakapoy kanila. Ug maulay nakadugay sa ilang pantuhan. Kanunay silang nagadebate. Di ba na ka na sa balang kasulatan? Gibadlong na ko sila. Ayaw na ka mo pagdebate. Ayaw na ka mo pagsikat. Isa raman ang inyong Diyos. Nga nung nagpatas, anay man ka mo. Ang nagpatas, ipaubos. Ang nauna, naulay. Nagailog sila. Kisay nauna. Apan sultian ko ka mo. Adunay nauna, naulay. Gilain ko ka mo. Gikan sa mga kandeng. O gahimong mga kardero.
ang bagong Israel. Halayo, dili ka mo mga Hudiyo, dili ka mo mga Israelita. Apan, ana ka na sa balaang kasulatan kung maigbat sila. Busa, padayon ka. Tanawan niyo ang kalibutan. Kung mupula ang langit sa kabuntagon, umudag umingon ka, mulan ka lang. Kung mupula ang langit sa kapunan, kumingon ka mo, mayong panahon. Mausap ka na sila, maayo lang. Mutan ako sa dagat sa kalibutan. Sa panahon, apan dili maantigo, mutan ako sa dagat sa kalibutan. Kamo mga anak, magbabasa na kamo. Kay espirituhanon kamo nagabasa. Inyong giyuman o gipamalandungan. Sibo ba kamo sa inyong gibasa? O asa kamo nahamutang sa inyong gibasa? Nakasabot na kamo. Kaya naa ka na sa balaang kasulatan. Kung maabot na gani ang mga kasakitan nga sa sukat-sukat, wala pa na hitabo. Mga gira, mga lino, mga katalakpan, o ang mga tao naglumba sa pagbinyoy o nipabor na sa kalibutan. Kung natuman ang naa sa balaang kasulatan, ang kalibutan karon dili na ako. Ang mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Diyos. O ang mga tao nagagamit ka na ko ang kalibutan. Nakabalo na kamo. Kinsa ang ilang amahan. Apan ayaw lang sila hukmay. Samtang aduna kamo'y kinabuhi. Aduna pa'y paglaon. Tinumdumi lang ninyo pag-ayaw. Dili ako malipay sa taon-daotan nga patyan. Malipay ako. Nga mubalik ka na ako. Busa ka mo. Kung miingon ka mo. Nga mga parisiyo na ka mo. Paningkamot lang ka mo. Kaya naa sa balaang kasulatan. Malipay pa ako. Sa taong-daotan. Nga nagpaubos. Kaya nagpaubos ipataas. Nainumduman ba ninyo mga anak? Katong parisiyo. Kung kubrador sa buwis. Busa. Padayon lang ka mo. O pagtuon ka mo. Nga mahigugmahan. Kaya sultian ko ka mo. Ang pulong lamang. Nga gugma. Maoy, makababalaan kaninyo. Huwag mo ka rin susi. Diin ka mo makita nga mapaubsada. Salamat kaninyo. Salamat sa kaninyo. Amen. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ining labing mahinungdanan nga video. Og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom niini kay ako mismo nakasabot og nakasinati naman niining tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share o comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Ug please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bag-ong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan. Peace out.